Karang gidugay mga kasama, gikan sa kauluhan, formal nang gilakip sa International Criminal Court kon ICC si Senador Bato de la Rosa sa listahan sa wanted persons o ikonsiderar ang maong senador nga at large nga karon nakaron sa Senate custody. Samtang sa pikasbahin karon lang sang hapuna, si Senador Bato de la Rosa nanawagan sa publiko pinagi sa iyang Facebook post natabangan kining dili madala dito sa The Hague, Netherlands. Bato de la Rosa nakadawat siyang information nga gikahuman sa sesyon sa Senado karong adlaw adto ni mga operatiba sa National Bureau of Investigation kan NBI ug ang CIDG nga mudakop kaniya. Ato ni paminaw na tipik sa pamahayag ni Senador Bato de la Rosa human karong hapon. Formal na siyang nalakip nga dakpunon sa ICC. Ato ning paminawon. Operatiba ng NBI at ng CIDG ang pupunta dito para ako'y aristuhin. Ako po'y nananawagan sa inyo. Sana tulungan nyo ako. Huwag po tayong papayag na another Pilipino ay dadalhin sa dahig. Pangalawa, kay Pangulong Duterte. Ako po'y nananawagan sa inyo na sana pumunta kayo dito, tulungan nyo kami, mag-vigil tayo dito sa harapan ng Senado. Ako pinakikiusap sa inyo kung kayo'y meron pang puso para sa ating bansa. Sana pumunta kayo dito. Nanawagan sa inyo. Lahat ng mga Pilipino na may puso para sa ating bansa, para sa kinabukasan ng ating bansa. Pumunta na po kayo dito sa harap ng Senado at para mapigil itong kanilang plano na tayo ay aristuhin at dadalhin sa dahig. Hindi po katanggap-tanggap yan para sa ating Pilipino. So mga kaibigan ko, lahat ng Pilipino, ako nanawagan sa inyo. Pumunta po kayo dito sa harap ng Senado at mag-vigil tayo. Hindi tayo papayag na another Filipino will be brought to dahig just because of politics. Ako po isang tapat na pulis, tapat sa serbisyo. Bakit nila ako ginaganito? Nananawagan po ko sa inyo mga kaibigan, kung kayo ay na-frustrated noon sa panahon ng Pangulong pagdala nila kay Pangulong Duterte doon sa dahig, sana hindi na ito masusundan pa. Maraming salamat mga kaibigan. Hindi po ako nanawagan ng violenting pag-aaklas. Ako po'y nananawagan ng isang peaceful na prayer rally dito sa harapan ng Senado. Kita-kita po tayo dito. Maraming salamat mga kaibigan. Thank you po. Maraming salamat talaga. Ang tibig sa pamahayag ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa iyahang panawagan, pinagi sa iyahang personal page, nining bagong kalambuan karon gikan sa kauluhan, na formal nang gilakip ang iyang pangalan, isip dakpunon sa ICC. Matod pa ni Senador Bato de la Rosa nga nakadawat siyang information nga human sa session sa Senado karong hapon, nasaya mga sakop operatiba sa NBI ug CIDG nga giingon mo dakop kaniya taga po ning nuntan ang kalambuan dito sa kauluhan dito sa atubangan sa Senado. Sagol-sagol ang duot sa katawhan ay mga supporters sa mga Duterte na si mga supporters ni Presidente Bongbong Marcos sa kasamtangang administrasyon. Taba ng 80 milyones nga balor sa pinayuhot nga sigarilyo gisuwayan ni pagpalusot paingon diri sa dakbayan sa Sugbo na intercept sa Philippine Coast Guard. Gisusi pa kun kinsa ang nagpayuhot sa mga illegal nga kontrabando ug asaman kini asaman ni buot nga ipadala. Kasama mo sa Balita Radio Man Arnold Bustamante. DYHP Tatak
RMN Report. Kapin sa kalibo ka mga karton nga pinahihot nga sigarilyo nga gisulod sa 20-footer ug 40-footer container vans ang na-intercept sa mga sakop sa Philippine Coast Guard alas 3 sa kadlawon nitong Martes dito sa North Reclamation Area sa Dakbayan sa Mandaue. Mato ni Captain Jerome Luzada, ang Station Commander sa Coast Guard Station Cebu, nga ilang gibana-bana nga mubalor ang tanan sa 70 nga tunan sa 80 milyones pesos ang mao nga mga sigarilyo. Gipasabot ni Luzada nga neto nga Mayo 11, 2026 nakadawat sila og intelligence report nga doon shipment nga cargos nga ang sulod mga pinayuhot nga sigarilyo nga iagi sa Pier 7 nga habig sa Dakbayan sa Mandaue. Gialerto dayon sa PCG ang ilaga monitoring sa mga pantalan sa Dakbayan sa Sugbo ug sa Mandaue ug ilang nakita ang duha ka mga kadudahan nga mga trailer truck nga doon karga nga container vans nga migawa sa Pier 7. Dali nila ning gisundan apan pila ka metros ang gilayon, mihunong ang duha ka mga trailer truck ug gibilin ang duha ka container vans. Nagduda si Luzada nga nakabantay ang mga driver sa mao nga mga trailer truck nga doon nagsunod-sunod kanila nga mahinungdan nga ilang ning giabandonar. Ang atong mga tropa, stay put lang ilang gibantayan ang container van. Gihuwat nga mobalik ang katong truck. Kay we're expecting nga ilang balikon ba? Kay unusual lagi nga ibili nimo sa gilid sa dala ng van. Unfortunately, after hours of waiting, wala na nibalik ang mga trucks, and then it has been parang suspicious, and then gi-check sa atong mga tropa based dun sa reports nga atong nadawat, positively ang kaning duha ka ban were included on the list nga sa atong nadawat nga information. Nakigalayon dayon ang PCG sa Bureau of Customs o sa Bureau of Internal Revenue kun BIR aron mo ay muabli sa duha ka mga van og misusi kung doon na bay buhis nga gibayad ang shipper sa mao nga mga sigarilyo ug nasuta nga illegal kini nga gipasulod sa Sugbo. Nagpalain pa ang gihimong investigasyon sa PCG uban sa laing ahensya sa gobyerno aron masubay kung asa gikan og kinsa ang padalahan sa mao nga mga kinarton nga mga smuggled nga sigarilyo. As of now, we are still conducting investigation, no? And there might be speculations nga pwedeng ari ni siya dadon sa Cebu, ari distribute, or pwede siya nga ibiyahe siya, but eventually na-intercept nato. So, we are still conducting investigation right now. Si Captain Jerome Luzada. Nagduda ang PCG official nga dinhi sa Sugbo ipangapod-apod ang mga illegal nga sigarilyo. Ang sulod sa 20-footer van nga mga kinarton nga sigarilyo, mabot kini sa 466 samtang nga nagpadayon pa ang ilang inventory sa 40-footer van ug dako ang posibilidad nga mokapin sa 1,000 ang tanan nilang nasakmit nga mga sigarilyo. Kasama mo sa PCG7 inyong Radyoman Arbo sa Mantari HP, Tataka Remen. Radyo mo Nation. At oras sa 5:37 na sa kahaponon kini nga